Mga puso, lahi ra gyud ang mugna ning usa ka dalaga kinsa nga iyang painting gisagulan niya og fashion. Ang iyang mga obra binasisab sa sikat nga mga artists nga nagsilbi niyang inspirasyon. Atong tan-awon ang pipila sa iyang mga ginama pinaagin ining report. When art meets fashion. Mao kini ang gibida sa usa ka 14 anyos nga si Marian Eloise Ginto. Ang iyang obra dili lang kutob sa pagsulod sa iyang mga painting sa usa ka frame tungod kay mugna niya mao ang iyang mga pinintalang pang-outfit of the day. Sama na lang sa Mona Lisa sa Renaissance artist nga si Leonardo da Vinci. The Starry Night sa post-impressionist painter nga si Vincent van Gogh. Ug daghan pa. Murag tinuod nga giimprinta sa iyang mga sinina ug karsonis apan kining mga obra mano-manong gi-handpaint sa dalaga sa free time niya. Interested man jud ko sa both art and fashion, and then I like man sad nga na unique akong style, unique akong fashion. So mo na I painted on my clothes. 5 anyos pa lang si Marian, hilig na niya ang pagpintura. Napalambo niya kini sa pag-apil og workshop sa pagka-10 anyos na niya. Ug inay nga mugahin og taas nga oras sa social media sites, iyang gigamit ang mga gadgets sa saktong pamaagi. Nag-adjust yun, naka-learn sa YouTube, hinana, but you have to control yun na what yung gitanaw is maka-learn siya, dili na puro lang kuan. So Uban ni Lian Sinkulan ug Godfrey Relien, Cecil Kibod Castro, Palitang Bisdak.